Kabalo ba ka na ang pagka-OFW ang isa sa pinakalisod na desisyon na imong mabuhat sa imuhang kinabuhi? Kay kailangan pa nimo nga muadto sa laing nasod aron lang manginabuhi para sa imuhang pamilya. Kanang biyaan nimo ang imuhang sariling anak para mag-atiban og anak sa uban. Unya indi kuli nimo halos dili na kaila sa imuha ang imuhang mga anak. Dili basta-basta ang mapalayo sa imuhang pamilya. Kanang wala ka sa mga importante nga okasyon sama sa birthday, Pasko o uban pa. Ang tanang kamingaw ginaantos nila para sa kalipay sa ilahang pamilya. Usahay pa jud perti kahago sa trabaho, unya maldito pa jud og amo. Pero kana tanan ginakaya nila para sa kaugmaon sa ilahang pamilya. Kanang makita lang nila nga malipayon ang ilahang anak, kusog og kalipay na nila.